Tumatagan na pagtagan, no? Pinadaki ni usa ka lalaki. Mapatago lang sa ngan nga nuling. Kumusta na kas nuling, no? Ato ang kumpare, nuling rakasa. Sa ngayon ni, nagpada. Okay. Ato na Cinder, sinuling, o iwatan kay duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan ng atong Cinder, si Nuling. Makalagot ni usahay ni masubraan na kauwi ni atong asawa taon, di ba? Murag, mugara sa taon ug maunay man luod ba? Sobra kaluuran sa ning asawa nako. Nga lupig pay batang way buot kun maunay man luod. Pero aron ninyo masabtan ang akong sugilanon ha. Inanion ako pagsugod ang akong sugilanon ha. It's now or never. Come hold me tight. Kiss me, my darling. Be mine tonight. Tomorrow will be too late. It's now or never. My love won't wait. When I first saw you, with your smile so tender, my heart was captured, my soul surrendered. I spent a lifetime waiting for the right time. Now that you need, the time is here at last. It's now or never. Come hold me tight. Kiss me, my darling. Be mine tonight. Tomorrow will be too late. It's now or never. My love won't wait. Ay, Dali na mga Day. una, dali sinukad na ko. jar day kay tiwason ko pa ring saan mo itong kopya ha? Itong kopya kan taas-taas buwa sa daning kantao eh. Kaniyot ha kay napa ko kuan day. Uy, wa naman dire. May naglaksi man. Luling, oy, dali na pa. Wala gina kaniyot kay day. Ana-ana ko day. Saan mo pagbator ba ito na ko sa video care ba? Praktisong kung ayaw kay... Pagwapo yung taon, ay mga una, yung taon-taon, ay dali na. Ay, lagi kaniyot sa ba? Sige, minuog tawagin noon. Murgilaksi to dire da. Nahatay. Ay, mukaon sa ko eh. Unya ko nito wasan akong practice. Kay mo video care ba yung sparring kanor ba? Ibutang ko yung mga lista ng dapin. Mukaon sa ko. Mukaon sa Stoksi, Tutsi Kibrad. Ay. Dai, asa mo sino ka dire? Ika kanisuka na ka. Na, itawag na bitaw ka, dili ka. Pagsukay diha. Kadali sa mong luod. Dapat diha, oy. Ganihara ko sige pangagdan nimo. Kadtong sista mo ilamiya. Unso mo niya pa. Pinakaluura naman di mo. Hilom di ay luuran. Ganihara ko nagsikig agdan nimo. Pagsukay diha imo. Hanggaw kay kag naong da. Ay, pastila ni mo kaluura. Nabi ataw ni mo gahang. Gang, dali na. Sukad ako. Asa man ito sudan? Sudan. Mangita pa kag sudan? Wa na, oy. Kasi wa na. Wa na. Asa niya ito sudan? Wa na lagi. Kasi wa na kadaghan adto. Ako gihurot og kaon. Dugay bitaw ka. Pagluto diha imo. Ay, pagkakidurski biya ni mo. Twe! Inani kaluoran akong asawa. Mayroon kayong nungdan, lood na yun. Tungkol sa iyang pagpanlood, kaya root kaon at sudan. Wako bili, kapaita sa waha. Lisuro mo ay madaghan. Pero, ako lang yun ni siyang giagwanta. O niya, samtang dito mismo. Day, asa man ka? Dari mga appliances, Ito ka tag, rice cooker ka. Ay, hapon sa tadiri ka diyot dong. Nainot ng mga blouse dong. O ka na ay mga blouse. Naun sa rice cooker, itong tuyo din ni rice cooker. Mananaw sa gutag ka diyot diri. Wait, pili lang ba? Dali, isa ka, dali na ka. Ayaw, dali na ka. So, kamakron, ron. Yung awa dong. Awa, ning Sugod king na. blouse. Ay, ay. Awa dong, angayan ba dong? Tiniguang na dayon. Diba daw, ay, tiguwang. Ikaw may tiguwang. Ayaw pa sa lang si Nina. Bahala ka di. Miss, pila ni siya? Wala gini price tag. 1,499 na ma'am. Kay gisel man na. 2,000 ka pina siya. Nya gisel man maunang 1,499 na lang na.
Ay, wa na lang gyud gi 1,500 no. Kuwang pagigpisa no. Pwede sad og 1,500. Suklian naman kag piso. Dong, unsa man dong? Ha? Sige na dong, paliti ko ana, ganahan man ko ana. Di ahak na. Di ahak na. Wa na tay kwarta dayo. Sabay diya uy. Sige na ba, karon na ba ako nagpapalit nimo ha? Ikaw si kagpalit og imo, di ko nimo apilan. Sige, apilan. Ay, Gahapon na malit man ka, wa man ko nimo apili. nagpalit ko brief kay buslot kay akong brief. Bitaw, sulod ko atong brief, buslot kayo. Sige no. Paliti ko ani ba? Itaw pa igo atong kwarta, 2,000 ang daan tong kwarta. Oh, dasbil mo ka din mo kwarta. Nya, 1,499 raman na. Napakay Palit sobra. itong rice cooker, may rice cooker. Kaigo lagi na. Sige na ba? Magluod ka ni ko na. Tagbaw karon. Silang bitaw ni mo aning style Sige eh. na ba, paliti ko. Miss, kanang di mo dago 1,000 na na, miss. Staba ka sir, oy. Mura man kag naas carbon. Natawon ka small, sir, oy. Happy ani taon, oy. Og dili ka ayaw, bahala ka diha. Di ahak na. Oy, miss. Kuhaon lang ko na, miss, miss. Away pa kapina ni miss. Hindi man na ginamo, sir, nga naipakapin. Ay, na. dahak yung kinarahay. Kakana lang, pagkakindot liyan eh. Oh, di naman, oh. Ay, salamat. Kabuutan gyud ani akong bana. Uy, pinanggagit kaayo ko. Oh, tinuod yun na, ma'am. Tinanggag ka kang sir. Ay, di ay mga shorts, ma'am. Gisel gihapon. Miss, ay, may gara nung taon. Ay, dali. Dong ka na dong. Miss, ano sa mi bye? Thank you. Yes. Kanindot na ako yung bagong blouse. Yes. Ma'am. Ha? Di ay mga karsunis nga gisel, ma'am. Basta ganahan ka. Dong. Pagbayaw niya, day! Hala. Ikaw, Roy, ko paliton ron. Hilom, uy. Kunahan ni Hilom, Mayhana. uy. Unya asa man tapalit og rice cooker, dong? Dili! Dong, mag-taxi ta? Ngilom di, oy. Taksyo, ito yung pilitis di pa ni ron. Pag sure daw, uy, wag Sa pagsyor, ha? 15 pesos naman yun, nabilit kwarta. Yan ba igong plitig duha? Yan, saan mo na doon eh. Di ta ka uli di ani. Ay, pagkabuta nga. Ay, dawatan kitsi, oh. Unsa ni nako? Ipiliti na. Unya, Apay. paigo din nato. Paigo ron ni mo. Ya ikaw, Lakaw lang ko. maglakaw ka, ako magsakay. Nga, di mo na paigo ron tulo, ha? Oh, sige. Kuha Aryo. Oo, saan mo na? Ang rice cooker. Usaw na nako. Maglakaw naman ka ka. Oo, niya. Oh, bitbitan na. Abungo sa ito, ikidor. Grabe kayo, ako pa'y naglakaw, ako pa'y nagbitbit taon sa pinalit na mong rice cooker taon. Maayo ka ni? Sa mong hustisya, asa man kang hustisya ni Dapita, bida, gagawanta lang yun din akong tanan. Unya, Pre, muling, pre. Sweldo maro, pre. Unsa man, mga to meron inyo si Preto nyo sa kidlap-kidlap. Unsa man, kuyo ka, mga to mamero. Pita pre, sur, sa plug sa pre. Lingaw-lingaw sad ba? ay, kamo lang pre, murag lisod kiplakon ron. Unsa man ka lisod? Unsa man ka eh? Ha? Lisod lagi kayo. Unsa man lisod si Mare? Tuo man ko paandir na eh. Bitaw, pre. Tagsaraman bitaw ni. Mayroon ka na kadawat man taas atong bidyer bonus. Ay, lagsapa ni Mari. Unsa ba ka, Tag, sabang naam na sinyong luyo. Mare, naadi ka diha sa luyo, Mare. Kanina na taon ko diri pre. Ay, ikaw na nagdikundin ko diya, Mare. Ay, ako taon ni Pritonyo. Wala ka kailan ako pre. Ay, abi mo gud ako kaning maniningil ba? Magpaha ko sa inyong maniningil, good. Dali na dong niling. Day. Nagako pa na kasi masweldo. Day, di ara, day. Remit man dayon. Bili ba gud ako nimo, pre, oy. Di mo na parehas ninyo, pre. Nga tagdugay kay mo remit. Ang sobra na lang mo i-remit ninyo. Dong, dali na dong. Basi madapa ka lang nila. Tanong maulit na tanong. Amo mo nagod siya kuan sa prayer meeting ba, Mare ba? Mag-Bible study, mangudon tami, Mare. Pikat, Bible studies inyong mata, ha? Kabasak ha mong Biblia nga magkidlap-kidlap ang suga. Ya, kadungog man di ay. Kaya nang are sa mi, prinuling, Mare, are sa mi. Oo na lang ninyo. Pre-preyong. Nagian na ba ito na ko sa variety class inyo? Nagbaid na ang pinuti. Ay, bukas. Mauli lang ko, Preto, no? Di ka mo dayon, pre. Mudayon sa kidlap-kidlap, Rito nyo? Hala, nag-abot na ba mi ganina ni Marison niya? Nagpalit sa butika mi. Nagpalit og tambal, Mare. Hilaw man to sa ilaga ang gipalit, pre. Ha? Para ko to sa ilaga nga dakog mata. Ay, para tingali ito ni mo, pre. Dako na kong mata. Para ko to sa dako og sigag mata, pre. O para ako gid ito, pre. Muli ka, pre. Pre, panguli lang pre. Piti, yung yung asawa kong dugay yung panguli, pre. Uli mo. Dong Noling, dali na dong.
Bida, gang, unsa? Sila di ay magsigiggalgal ni mo, no? Adto di ay mo permi anang kidlap-kidlap. Ha? Uy, sila ragang, uy, wataon kung Sila sila sa na. mata, sila niya. Kanang dugay kag mauli, dito tingali mo gikan anang kidlap-kidlap, no? Ay, wow, taka man lang ka, uy. Karon nahibaw na ko sa inyong diskarte no ling. Ana di ay mo? Be. Ambe ay mong sweldo. Oh, ano ni mo? Sige ka pangayo. Ha, karon nga nahibaw na ko nga magadtuan di ay mo. Bantay ka lang nako ha. Masakpan ta gani ka nga dito kagikan. Ay na lang gyud pagdahom nga makakita pa ka sa kung naong ha. Ah, Ha, kasabot ka? kining, day, bida, day saling. Di pa ka katikang sa unang ang do. Tikyaob ka na. Day, sa tao, di sa kalaki. Ay natugpaan hi aton duha ha. Ay nagitugpaan hi anuling. Kay kamog yung tulo mo ay mutikay ang niya. Day! Ay, asan may bahan na tao mo uli para mo maglutog sudan. Sa may lutuon ako ani. Pag ako na yung milakaw na, aron palit og lutuon nun sa pamahaw. Pre Nuling, pre! Uy, yun na. Kailan mo ko aron mga tinguga. Itong mga ungo sa kidlap-kidlap. Hida, tingog rong peryaw na. Pre, na ka na sol, pre. Ano pa sa day? Ang tigdawat sa mga tagak. Naka di ako, pre! Pre! Oh, pre! Butter! Sudlo, gawason ko ni Bebida. Mabuang tani. Ako ni gawason. Ha, hay! DXDC Tatak RMN Mo-apply niya kog weather forecaster ha. Aron diha nimo na ako'y pag-asa. Pre nyo, ikaw na, pre? Pre. Pre Ikaw mo din ni pre yung. Kami ni pre, kami. Kamu gid duha pastilan abi na ko. Hey, niyabag na ni donggan ako kadungog ko sa inyong mga tingog. Di ba? Nga naman, pre. Banos-banos mo lang mong duha og tingog tao sangpit-sangpit ako. Yung anong niyaman mo? Ay, roon sa baya ka, oy. Isuroy ka na mo, oy, kay Domingo ba yaron? Wa tayo mga trabaho. Gari ka na mo, kay mag-inom ta. Patay. Usay patay. Papuli lang mo sa inyo, pre. O dili ba? Tulad ang inom sa inyo, pre, pre, yung dili na tani. Nga naman taon, pre. Di pwede din ni taon, pre. Hindi man pwede, pre. Ay, bas... Ay. Uy, Sa... iaman lagi ning dos lulos. Morning. Dili gid maayo ang buntag na koron. Ano man, mare? Kay niya mo duha. Unsa naman sa giani ninyo? Inyo na sang sunggal ng akong bana? Inyo na sang dadon sa kidlap-kidlap? Dili, Mari. Ay ko ninyo tawag ko mare. Animal ninyo. Inyong galgalon akong bana sa inyong mga kabuang. Pamauli mo sa inyo. Mapauli na sa nuling ha? Di ka na mauli. Rakrakan ko nag-machine gun ron. Ay. Pre. Ay, nang bitang timong di na lang di ta di sa buwa kay suko kay kung sawa ninyo. Sao nagadungog pa yung sulti dito. Unsa ka na naawra diyan nuling? Naama sila kay na. Pre. Wana. Ina, pre. Wana, may Mari. Naama na duha diyan. Ina, pito, anam, pre. Wana, may Mari. Wana, may. Padlakaw na mo eh pagkakindor ninyo lakaw na mo pagdali. Naunsang ba bastos mo niyo ako bisita ta. Unsa gi bastos? Okay, unsa may mo gibuhat ato binastos man ka? Adi ay, pag binastos na di ito, ha? Pero silang gibuhat rin ako, ha? Nga sila mo tigalgal ni mo aron buangon ko. Sobra pa sa binastos silang gibuhat. Ay, sumbo di ikaw ba kusog kay mo tingog nas Kibing Garbo ay sige. Wa kaya mo talang giben. Sige tanaw di mo. Mao ba, ha? Ako nagpatakat na lang kong sulti, ha? Takal ka. Buti pa sabot, milaban ka pa at mga kanahan, ha? Nulinga ka. Wa ko Sila laban kayo nila. gilabanan, sila yung gilabanan. Wa lagi. Gilam! Sugod karon ha? Kamu na'y pag-uban, ha? Ay na yun, pagpauli din, he. Uban nga to nila. Bangos ka saling. Perte gyud sa ko ataw niya kay tuali ko nung kumilaban sa akong mga kumpare. Iya gyud ang tataon kong palayason, pero wag ko mulayas taon. Pero wa ko tinggis kong asawa. Porting pangluod gyud taon niya. Di na ako madunggan nga mo agda siya kaon ako or unsa pa na diha. Di na makigtapad ako. Grabe lagi kayo taon ang pagpadluod taon. Unsa may akong buhaton na ni Ate Pres, Abambina? Mulayas lang akong dayon na ni sa mua. Bi ko no, tabagi ko ninyo be. Naamgyos kay Kibing Garbo diha. Tabangan lang tambag be. Unsa man kung kami pasultihon, nuling. Okay, Ate Pres. Okay, ang sender na to kagadlawa. Atong sender Ate Pres, Si Noling. Simple naman na yan ko Ate Pres kay Yun iyang naman. asawa luuran. Oh, Luuran kayo. mabauting koy. Mabauting ko nakadungog lagi sa taon siya sa istorya sa iyang mga kumpare taong nuling, wa kay bawi ang kumpare kay pagsweldo ni adto yang asawa sabay adto tas kidlap-kidlap. Ana murag gigalgal si nuling ba?
Siya ay tuo man ka nang mari nga ay hadlo ka na ay pander. Siya di pander nga narasin yung luyo. Nabuko di ay. Nabuko silang tanan natin Pres. Mao nagalagot di ang asawa taon. Nga mauna sa tipugan niya asawa ti Pres. Saling. Saling. Oh, si Saling galagot nga mauna inana niya. Nga nung di naman tat siya gusto gyud ti Pres nga mo adto iyang mga kumpare ni Nuling. Oh. Nya ni adto man, so lagot kay siya. Gingnan siya nga layas din di na ko gusto kang kuan. Kung kinsa imong pilion, burag nilaban man ka sa imong mga kumpare kay nako. Layas din di na ta kuan. Anton nga wa na siya tinggi, di na siya agdahog kaon, di na sila magdug. Ati Pres mo na nga mulaya sa balag kuno siya. Sinuling. Sinuling. Ayaw paglayas, uy. Saon niya, bam, unsa man bam. Hindi na Ate kayo Pres. layas siya. Arita din sa Book of Proverbs, Kapitulo 15, versikulo 3 nga to sa 4. Sugdo na to sa 2 di ay verse 2. Ang pulong sa taong maalamon, matulon-anon taayo, apan walay hinungdan ang pulong sa mga buang-buang. Magkita sa Ginoo ang tanang panghitabo, nagtanaw siya kanato, dautan man kita umaayo. Ang malumong mga pulong, naghatag og kinabuhi, apan ang sakit nga sulti, makapalong sa kadasig. Ako kining gisulti tungod kay si Mrs. Eksakto man nga matagkaroon og unya magpahimangno sa siyang bana mahitungod sa mga dili maayong lakaw siyang bana. Pato ba sa kidlap-kidlap, pato ba ka sa inom-inom. Pero daghan mang pamaagi nga dili na naon niya pagsulti. Pwede maglain niya pagsulti pananglitan. Ibutang nato mo ana ang mga kumpare. Pwede mang inon niya ang bana, inon niya ang mga kumpare siyang bana kanang dili lang usad ako pakuyogon ng akong bana karon tungod kay kami motambong meron og kanang CLP. Sa CLP. Kana ba makalihukan sa Couples for Christ? Ay, Oo. ay. Mutambong kami karon, no? Kanang naang nabagay kanang talk or seminar sa Divine Mercy. Kanang pwede inanaon niya, no? Oo na, oo. Mutambong merong misa sa Hinayon lang ba, no? Oo, Pagsulti. mutambong merong afternoon mass sa Santo Niño. Sa sunod na lang ako pakuyuga akong bana ka, ha? Kana, Pwede correct. mag-inom na dili kayo mga, abay, babauli ko, rakrakan na baro, di mo bauli. No? O niya amang yun si ma'am. Hinayon lang, hinayon Kaya lang. mo itong bisita si ma'am, siya naaman ay kanang ato man na mabilong tingali ma'am sa katong karaan bitong subject ng gitawag kog unsa to GMRC unsa to good manners. Murag ato na siya mabilong no niya gito magtutudlo nga bisita nga mama ni Darwe. Kevin, oh. Pwede man ay na imong pamaagi ingon ana kay sa ato pagibasa diri sa Biblia nga usahay ang mga pulong nga mga hait, mga dili maayo makapalong sa kadasig. Imbis ginahan ang iyang bana, kanang hait nga butang dili. kanang sang inigabot ba sa mga kumpare gulyat sa imong bana, imong bana magsigsing ha murag lain, murag masawayan ang iyang pamatasan, di ba? Tinuod imong asawa murag lain bitaw, murag lain kayo naon. Usa ako nang ingon pwede magiyahang sultian pero dili ilang isingka, lainon lang pagsulti. Pwede usahay man sad gud ang mga bana gulyat, no? Kanang ubang mga asawa bitaw, no? Panahon sa Sabador kanang way trabaho ang iyang mga bana o kanang magkikukabeldo sa mga barkada. Okay man ang mga asawa. Ang mga asawa man kanang say mo hatag og sumsuman. Dili kanang mas may siguro ang mga bana tagaan sa sinyag kanang Siya sa imong hayaw ba? asawa. Mo na nadbaho tibok si So share bana. lang ko, share lang ko. Oo. Okay ka na ba yung Basta dili lang sad nga kanang magbinuang ba nga atong mga kuan kanang mga nang ingon ninyo nga kidlap-kidlap, Ang mga asawa sa pwede ba sudo ng Ate Pres kanang mga kidlap-kidlap. Loy, mga kanang mga matsudan sir, pwede yun sa tanaw sila na. Malaila sa Asa man na gulyat? Yun tayo, gulyat. Kasi mo tanong sumatsudan diri ang bana. Ang mga asawa. Tanaon. oo. Maningaw sa Ate Pres ya kalain na nagulyat oy, asaw na gulyat. Gans, katanaw pambina gans. Oo, Ay, tanaw. pwede mo na, mo kinabambi na. Oy, kanang gingon nga matos kidlap-kidlap, dili man na malahim na kong atuon. Wa mo gito sugat akong atuon. Wa mo gito Paong di ay, Sa ako nang bayad sa kuryente. sa ako nang gingon nga si Mrs. no kanang naang doong miyo ang kasi nga natong sender si Sige ko nuling. mo nuling kanang naang inalay mo asawa nga kung mahimo kanang inahiyan lang niya yang tingo kun asa bisita para dili mo rag bastos nga paminahon. May no? Pambi Ate Pres kay mo adto siya atong mga wag yung suga, pawog ko no. Pawog. Ang lalaki ko rumingon sa absigal ng suga kanidi gid pawog. Natinga ako gulyat. Kada atong ingon mo ko na ya gano pangas na. Salamat po na natin dalaman non. Kung ako ang paso